Nauna mo ba ang imong mga ginikanan? Nahinumdum ka lang ba kung may gikinahanglan ka? Wala ba nimo nga bati ang kasakit nga ilang nahiagungan? Wala ba gyud sila'y dili sa imong dughan? Nanood ka dayon kung ikaw badlong nga sayop ang gibuhat mo ug dili maayo. Kasabal lang ba nga walay hinungdan, kay wala mo man lang gipaminawan? Ang ginikanan pagyod ang gipakasadkan. Kaya na ba nimong mag-inusara kung wala nang ginikanan mo? Kaya mo pa gihigugma mo ba sila? Gawmay pagkahod gibuhat mo ba? O gusto mo na mawala na gyud sila?